Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan. SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan. SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay. Ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayong adlaw ug welcome sa atong pagpanaguban sa mga kasama nating mga Tagalog na naikinig at na nanonood ngayon. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Sana po'y pinagpala ang inyong mga araw at tayo po'y masigla, malakas ang pangatawan at welcome po sa ating palatuntunan. Mga igalang igsuon, welcome sa atong hugyawan sa SED Panyawan. Ano na po kining atong tulumanon karon nga maghahatag og dugang impormasyon og mga kahibalo para sa ato ang mga kaugalingon nga mga lawas nga malikay nato sa mga balatian. Ang atong produktong herbal igsuon ha, dili kalimtan ang ato ang mga SED Panyawan products, ang SED Panyawan Plus Mangosteen, ang ato ang SED Panyawan with garlic, apil pa ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Tulo ka mga klase sa mga kapsula nga ngayon atong pagkapilian kung unsa manggali ang atong mga balatian. Kung galing ang dunay mga pangutana unsay mga klase sa mga mubagay kani mga klaseng kapsula, chat sa o text ato ang official text line 0907-331-8000. Makita sa ubos nga part sa ato ang mga kanang salida at kaning ato ang video karon. Nasa ubos nga part ang ato ang contact numbers para mapangutana ang mga dapat ipangutana ug sa matubag kung unsay dapat nato nga mahibaluan. Bueno mga igalang igsuon, sama sa naandan niya gyapon si Sir John, ang ato ang partner sa health nga maghatag og hubad sa mga klase-klaseng mga balatian. Sir John, hello, Yes, maayong adlaw. kanimo da Sir Rick Nox, tanan to mga tipaminaw, kumusta tanan? Mga kaigsunan, ang atong hugyawan sa SED Panyawan adunay ginatawag nga knowledge power. Ang ato ang knowledge power segment mao kana ang paghisgot nato sa mga klase-klaseng mga balatian ug unsay angayan natong pagabuhaton niini. Sir John, ang ato ang topiko karong adlaw medyo makabalaka, gumikan kay daghan na kaayo ang mga kaigsuonan nato ang naigo niini, no? Dili siya tiaw, gumikan kay nagsaka ang bilang sa mga tao nga naigo niini nga matang sa problema sa panglawas. Ang atong paghisgutan karong adlaw, Sir John, mao kining ginatawag natong HIV AIDS or kaning usa sa mga matawag nato karon nga gikahadlukan nga matang sa problema sa lawas, gumikan kay kaning manggod siya kining acquired immunodeficiency syndrome kun AIDS. Usa sa mga pinakalabing ilado nga artist before, usa sa mga idol nako, si Freddie Mercury ang naigo niini nga it lasted only for like a couple of years, no. Bueno, hinuon atong mga higayon na wala pa gyud tambal, no, wala pa nadiskubrihan karon. Mo po ni problema karon kay ang mga tao nagsalig na kay nanay tambal ang AIDS or kaning ginatawag natong HIV AIDS. Ang HIV mga igalang igsuon mo nang human immunodeficiency virus, mo na siya ang klase sa virus nga mamahimong AIDS, no. So atong hisgutan karon, Sir John, ang problema niini, ang stigma, ang mga angayang pagabuhaton para malikayan, and of course ang ang mga tinuod gyud nga posibleng mahitabo kanimo kung ikaw makaangkon aning ginatawag natong HIV AIDS. Sir John, Ang HIV tama lang mo Sir Rick ganyan, no, nga karon lang baguhay na marag nagpatawag na gani gusto nito mapatawag ang DOH, no, o kanang state of emergency mahitungod sa pagsaka sa HIV cases, no, sa atong nasod. Ang HIV o atong human immunodeficiency virus mo ni siya tong tawag sa virus, no, tawag sa virus nga makakos og AIDS. Ang AIDS is ang sakit, no. So para sa tanan, para masabtan sa tanan,
ang HIV mao ang virus. So ang COVID-19 ana ba marag ana. So ang mo ni ang katong ang kuana na is nCoV nga virus nya coronavirus, ang yang sakit is COVID-19. So marag inana siya. So ang HIV para di sila malibog, ang HIV ang virus, ang AIDS ang sakit. And mo anong marasyag ka ng proseso, no? Kay tungod once nga ma-infect ka og HIV, dili man gud kadayon AIDS. Ana man na siya sa Rick. So mahimo lang kang AIDS o maabot lang nimo na siya nga level ka ng acquired immunodeficiency syndrome is if ang imong HIV is wala nimo siya na control ang pagkatag sa HIV sa imong lawas. Ang trabaho man gud ana nila is ibaba ang imong immune system to zero. So if ever, kung wala kay immune system, same sa tong mga topic before, ng immune system is mo ni siya tong armed forces of the Philippines. Ano ba? Armed forces of the body. Ang mga kapulisan, mga kasundaluhan, tanan. So kung wala kay pangdepensa, wala ang katong mga hugaw, kagaw, abog, tanan, musulod sa imong lawas, o pwede ra silang maglakaw-lakaw. Marag ana ba? Marag ang criminality taas, ana. Padayon, Same po na siya, no? So if ever ang sa HIV man gud ay di lang siya ma-demoralize ang imong immune system, ihag yung is-zero, no? So what on gid niya ang kusog sa imong immune system. And if ever maabot na gani sa level sa Rick nga wala na, marag lugmok na gid imong immune system, mo na ginatawag nato na acquired immunodeficiency syndrome. Meaning ang immune mo na deficiency, meaning deficient na yun, baba kay deficit naagi pagbaba yun sa imong immune system. And if ever adunay pagbaba sa imong immune system na nagani pag zero, no, mo na nang matingala ka nga ang gikamatyan sa usa ka tawo kay pneumonia ra or basta matay ra siya tungod sa ubo. Kay tungod ang mga simple nga sakit unta na makaya ra nga tubagon, no, or kanang dipinsahan lang, kaya lang siya tubangon sa tong immune system, di na siya kayang dili kaya. So marag nahulog na ang kagaw, nagpista siya, ana ba, marag ana ang iyang effect. And ang cause mo na usay kasagaran cause of death sa usa ka naay AIDS is kining respiratory problem. Kaya ang atong respiratory system sa Rick mo ni pinaka-porous, meaning lusot-lusot lang ba kay mong ginhawa ra ba tanong. So maglusot gawas, so buga ang mga abog, ang mga hugaw, musulod gawas lang na siya. And tungod ni ana, kung in the absence of the immune system, mo tong magkaroon og katong pag-restrict sa mong airway, and then ito eventually maka-cause of death, no, sa katao. So inana ang proseso sa Rick, no, sa HIV AIDS, no. Ang problem karon sa Rick is actually wala pa man gid siya matambalan. Nalang tay inabuhat na management medically para sa HIV, no. Sa mismo katay ang usa ka tawo nag-positive siya. Natay ginabuhat na management niya aron nga dili siya mahulog nga ma-AIDS. Ano ba, marag dili siya ma-full blown AIDS. O either pwede siyang mahimong katong term na dormant, no, ana ba ang term. Basta inana, no. And if ever pwede siyang mahimong safe, no, later for sexual na mga practice kung tayo mag-asawa, ana, no. So pwede siyang mahimong safe diha. So nana siya murag gleam, asa murag kanang sana gamay nga kanang hope, di ba, ana ba, sa matag usa. Ang problem kat tama mo pinoy nahitabo, ang mo na pinoy mahitabo gumikan kay magsalig na hinulang tao nga naay tambal. Yes, mo yung kaganina nga on the other side murag nawala na tong worriness, di ba, murag nakuha na siya ba. So dili lang man wala na to ginaingon, no, nga ang murag wala na po pakialam, pero ang di man gud siya para sa tong 90s, 80s, 90s, di ba, nga pag introduce ato sa AIDS, HIV, murag hadlok kaayo karon kay mo man ang rason nganong nangamatay tong uban tungod kay nahadlok sila sa stigma nga AIDS ana. Wala na siya tambal. So munang mahadlok sila mo dikit o moadto sa medical professional para unsaon pagtubag ang HIV. Karon na namay marag, di ba, sa time karon man gud sa Gen Z,
murag kuan kay ba sabi tawag ana ang information readily available, so expressive sila, so munang mas dali sila maka-adto sa doktor na adayon mga tubag. So at this time motong ko nga imperative yun kaayo nga mo increase gyud ang number of HIV cases sa Philippines, no? Kay tungod dili lang kay in their gender bias ba ta na lagi naman nawala man gud tong curtain ba katugan ning nagapugo tong before nga murag sa tuwa sa una sa 90s 80s nga murag ay di kita mag-practice og unsafe na intercourse kay murag di na pwede kay basig ma-AIDS ta karon kay murag kuan man kay nanaman tay murag medical management yana. So kana siya Sir Rick. Wala ba'y mga seryosong simptomas ang usa ka tawo nga na HIV kay matud ba sa tuang research ang usa ka tawo nga na HIV posibleng magsinati og mga flu-like symptoms lamang, no? Sama sa hilanat, fatigue, adunay sore throat ug mga rashes. And a few weeks later nga naa ka nga infection, posible nga mag-angkon ka og mga swollen lymph nodes kanang mga hubag-hubag nga mga lusay, no? Pagpanakit kanunay sa ulo, diarrhea, nausea ug usab kanunay nga or paspas nga weight loss. Kung walay treatment, mga igalag igsuon timani kanunay nga kini nga mga symptoms mamahimong mas worse. And then diha na dayon nga mahibaluan nimo nga ubos na kayo ang imong immune system. Diha na dayon ang problema. Bueno, Sir Jan, unsa may maayong pamaagi para malikayan ang HIV/AIDS? Sa amuan no, ginaingon ginamo ng ABC, no. So mas maayo ang ABC, sundon na to na abstinence, nalimot lang ko sabihin, and C kay use of katong mga sa na contraceptives. So inana siya no. Kuan sa tawag katong B gani kanang be faithful. Be faithful. Yun. Abstinence, be faithful, and condom use. Contraceptives. Kay, if ever, syempre, direct lang man na siya, mas babalhin man gud nimo siya, if ever, daghan kay kag multiple partners ka ba? Daghan kay kag partners. And murag karon man gud na tayo, murag normal lang siya kay, no? Murag dili na kay siya, kuan. Dili na kay siya, murag kanang, culturally na usab ta ba? So, mo na siya, no? So, mas liberal na ang mga Pilipino karon. Huna. And tungod ni ana, so syempre kana atong ihatag na abiso sa tanan, no, nga syempre kana katong ABC, abstinence, be faithful with your partner, and C katong the use of contraceptives or katong use of condoms. Kay kung kana man god mga barriers, no, makatabang na siya dito sa katong pagdili mo balhin ang virus gikan sa mong partner padulong sa imo. And ikaw pod mismo kung nakay HIV, dili mo siya maigo or sa bana matakdan, no, sa kana nga sakit. Ang HIV ba, Sir Jan, sexually transmitted lang? Pwede ba nang kuan? Kay namo ko istorya god nga naitaw buka ko ngipon na ibay kanang lungag sa ngipon ba, and then siya oral sex, nakig-oral sex siya, and then matod pa mo kuno to hinungdan nga nakaangkon siya og HIV. Would that be possible? Is it possible or ang HIV is only sexually transmitted? Actually, Sir Rick, no, ang problem with HIV is kinahanglan bulto siya. So, for example, may yung talaway. Kinahanglan siguro, dili lang ako, ato lang imagine nun. Example, kung laway ang kami ko ba ni nanay laway ni kuan katong nga HIV. In order for a person nga matakdan siya sa laway, kinahanglan niya inumon ang laway mga isa ka baso. Ana siya in order para matakdan siya. So gamay ang porsyento kung sa kuntay katong giingon mo na scenario Sir Rick no na nasa daw sa ngipon. Gamay ang porsyento nga na matakdan siya if ever. Pero kung adunay similya didto, ana pwede na siya nga makakos sa iya og HIV. Pero mostly, Sir Rick, is katong yung unprotected na intercourse. Kay kasaga di man to magpuli manggod na sila og body fluids, di ba? Magpuli-puli ana. And dili na siya mahitabo in once. So kinahanglan adunay intercourse nga successive ana ba? So dili na siya marag og kanang mga anak, dili man na magbuntis dayon mag isa lang kabuok nga one time anak murag kanang kuan kay bano murag kanang magic. Pag magbuntis ba no dapat lagi na siya successive gina siya in process gina siya. Same po sa HIV, and para matakdan ka dili pwede isa lang. So imong partner maganahan na balik-balik na nya pali na pug kaglaing partner ana na siya.
So naa siya inana nga kinaiya. Before siya mo murag moingon siya HIV matakdan ka ba nga kuan. So naa siya number sa bitaw kana murag pila ka buk miligram ana ml volume no ana kinahanglan aron nga matakdan ka. Bueno, Sir John, wala naman kita igong oras ng panahon. Nagkapasalamat asad ko sa inyo sa kahigayunan nga na-explain nato ang ato ang topic karong adlaw sa mga kaigsunan nato. Salamat kay Sir Salamat John. kay Sir Rick na sa another chance sa punto. Dahil pagyapon sila sa pagsubaybay natin programa. Sa mga kaigsunan nato diha karon nga adunay mga problema sa lawas timani kanunay mga higalang igsuon nga adunay mga adunay pagtabang ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Basta tatak SED Marketing igsuon tinuod kining makatabang sa atong maayong kalawasan. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama og tigapunapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kalugangan pa ang imong kaybalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.